Naw ka na kung manok mara, imo ning kawaton, kita ka na. Pinangga ka kina ko, pigda daw rin po. Pinangga pa na sa kong asawa. Ang asawa, padung ko siro. Pero kanya kong manok, direr gini, lablab po ni. Ikaw, sige na pangawat ng manok para kuntin lang. Buang ba mo? May tag, igumag kuntin, di imo iuli, di ba iuli, dayon nung kawat. Imong sudan, hati lang. Galuon, manok. Pinangga kini na ko, puga na siya. Salta patiil. Oo nga na. Direr mi to. Habulan ko niya. Bulan eh. Pinangga kini kong manok marin mong kawat-kawaton niya. Na, ali paawingi gina mong naong rikmar. Pinangga kini mong sawa. Manok de, sawan man. Tuog mi. Good night.